Sub-sub ang pagpahigayon sa kapulisan o checkpoint aron mapugnan ang mga illegal sa kadalanan. Ang report ni Nico Serino. Ubay-ubay ang nadakpan sa kapulisan sa Station 1, Mandaue sa sunod-sunod nga checkpoint ni atong weekend. Muabot sa 30 ka mga tao ang naaresto, sagad ini nakuhaan og drogas. Mga pakete sa lain-laing gidakon sa gituuhang shabu ang nasakmit gikan sa mga dinakpan. Ang kapulisan sub-sub sa pagpahigayon og checkpoints aron mapugnan ang iligal nga kalihukan. Mato ni Police Colonel Julian Entoma, nabantayan nila sagad sa mga nagdala og iligal manggawas kun ma-weekend. Ang uban giingong ni Tiyempo nga pauli sa ilang mga panimay gikan nagtrabaho sa dakbayan. Kana gyud may among nakita diha nga kuan na weekend kay among nakita sweldo nila gibali og Bernes og hapon. Pasabot ni Entoma, regular ang pagpahigayon og checkpoint bisan weekdays sa random nga oras. Apan mas hingusgan kini kun ma-weekends. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang, Bisdak.